Hi! Pasensya kayo mo sa akong tingog ha. Pagaw-pagaw yun ta karon kay gisubawan ko pero ako lang siyang giligo para dili siya mo grabe. So karon nagbasa-basa ko sa ako ang mga videos comment section ba. Dagat kay kog nabasahan ni ingon nga sayang daw kay gwapa ra ba ing ana gani. Pero ako no dili ko makaingon nga sayang tungod kay gwapa. Siguro makaingon kong sayang kung mas sayangan siguro ko kung, makalakaw ko, kumpleto ko, wala ko'y bukol sa likod, mahalag dili kaayo ingon nga hitsuraan. Well, tanan binuhat ni Lord is wala man gyud maot. Panan-aw ra man na sa tawo nga moingon naay maot or gwapa, tanan man nindot ang iyang mga binuhat ni Lord. So mao na nga makaingon ko siguro sayang kung kumpleto ko, makalakaw ko, walay diferensya kung nagtinapulan ko. Pero kay bisan man lang sa akong sitwasyon, at least nga nagkugig hapon ko sa kinabuhi, dili ko makaingon nga sayang, no? Siguro dunay portion nga makaingon kong sayang, pero kung kabahin lang sa panagway hitsura, dili ko makaingon nga sayang kay ako mosugot ra gid ko bisag unsa ra nay panagway nato dinha kung unsa may pananaw sa uban kay lain-lain man gid tag mga pananaw no nay moingon gwapa na koy moingon di. So ako pakigyud ana sa itsura kung unsa man ang ako is kanagong diskarte sa kinabuhi, respeto kana bang nagit tay respeto sa atong isip kaingon mao gid na siya pinaka-importante para sa ako. Siguro sayang kung ikaw diha kaya nimo buhaton ang mga butang nga wa nimo gibuhat, kaya unta nimo pero wa nimo buhata, mao na siya'y sayang. Pero kabahin sa ako ang sitwasyon nga yung ani ko musugot ra gid unta ko no nga bahalag unsa pa na atong hitsura diha sa panagway, importante nga makalakaw ta, importante nga wala tay gihambin nga balatian, pero mao nay giingon nga dili nato hawak atong kapalaran. Kung mao gyud nay ato ang papel aning kalibutan na wa gyud tay mahimo, dapat natong dawaton og sundon na lang gyud no, kinasing-kasing dawaton. Mo na nga ako sa akong sitwasyon karon makaingon man mo diha nga sayang, makaingon man mo dinha nga hitsuraan baya no kay daghan halos mao gyud ay akong mabasahan sa comment section nga sayang lagi kay hitsuraan. Sa tinuod lang para sa ako is wala ko sayangi tungod sa akong panagway kun dili gisayangan ko sa akong mga diskarte og plano unta sa kinabuhi. Pero kay si Lord ra man gyud ang nasayod sa tanan. Kung ngano nga naing-ani ang akong sitwasyon, kung nganong iyang gitugutan nga mao ni akong kapalaran, siya ray bugtong nasayod ana. Mao na nga dawaton ako sa kinasing-kasing and maningkamot gihapon mo diskarte gihapon kutob sa makaya lang dili na to pugson kung dili na to kaya, di ba? Dili na to i-force ang sitwasyon kung dili gyud nato kaya or dili gyud para sa atoa. Ana ra gyud ang sekreto no nga makontento lang gyud ta kung unsa lang ato ang kaya o kung unsa lang ang atong mahimo. So ana lang. So daghan kay salamat sa inyong mga comments nga mga makapa-encourage sa ako. Kay daghan kay ko nakita nga mga comments nga makalipay kaayo. So amping mo always din ha. God bless sa inyong tanan and maayong adlaw.